NTB-NLE Sinubuan ng Binisaya, Module 1. Ang ikatulong pagtulunan sa Module 1 para sa unang pagsulay, mao ang pagkaton sa litrang ta. Ang ikatulong pagtulunan sa Module 1 mao ang pag-ila sa litrang ta ug ang mga hulagway nga may kalambigitan niini. Okay mga bata, magsugod na ta sa pag-ila sa litrang ta. Nako ipakita nga mga hulagway ug inyong ihatag ang pangalan niini. Ug tan-awa ang unang litra. Okay mga bata, unsa man ni nga butang? Sakto, mao kini ang ta-sa. Ta-sa. Unsa man ang unang litra? Sakto, litrang ta. Litrang ta. Ta-sa. Ta-sa. O mga bata, dungan ta. Ipaak ang inyong dila, pero ayaw pod ko sige magdugo na. Ato lang ipaak, kay mauna ang atong pagbuhat sa pagpatingog sa atong litrang ta. Okay, dungan ta ha. Usa, duha, tulo. Okay, timan ina. Pag makakita mo litrang ta, ipaak dayan ang dila para sa yun radumdumon. Balikon ako. Magdungan ta, paako na to atong dila. Usa, duha, tulo. Pagkasakto. Okay. Okay, sunod na hulagway. Unsa ni nga? Numero. Sakto, mao kini ang numero nga tulo. Usa, duha, tulo. Okay, unsa man ang unang litra niini? Pagkasakto, litrang ta. Litrang ta. Tulo. Tulo. Unsaan gani nato pagpatingog ang litrang ta? Correct, ayaw pinakalimpi. Ipaak lamang ang digla. Okay, duha na to kahulagway no. Karon nanapod. Unsa ni nabahin sa atong lawas? Correct. Tuhod. Tuhod. Unsa man ang nagunang litra? Correct, litrang ta. Unsa ang kanina to pagpatingog ang litrang ta? Pagkasakto, ipaak lamang ang dila. Balikon ako. Kani nga hulagway, mao ni ang tuhod. Mao ni atong gamiton kung kita magaluhod. Timan ikini. O mga bata, tulo na to kahulagway. Ug naapa ko'y isunod. Timan niya, ihatag ang pangalan. Sige, unsa man nga gulay? Pagkasakto mao kini ang talong. Talong. Unsa ang nagunang litra? Correct, litrang ta. Litrang ta. Unsa na to pagpatingog sa litrang ta? Wow, wag gid sila kalimot. Ipaak lamang ang dila. Pagka very good kayo. Ayaw ginakalimpi. O mga bata, upat na to kahulagway atong nahisgutan. Og niya pa, ihatag ang iyahang pangalan o ang unang litra. Unsa man ang naa sa hulagway? Kailan mo na? Pagkasakto mo ka na ang tubig. Tubig. Unsa man ang nag-una niya nga litra? Correct, litrang ta. Litrang ta. Ug unsaon man nato gani pagpatingog ang litrang ta? Correct, ayaw ginakalimti. Ipaak lamang ang atong dila. Balikon ako. Ang hulagway mao ang tubig. Importante ba ang tubig sa ato? Oo, importante. Kaya ang tubig maoy atong imnon. Ibisbis na ato ang buwak ug imnon sa mga hayop. Daghay gamit ang tubig.
Busa ayaw kani abusari. Timan-i ang mga hulagway. Uy, nahuman naman dayta sa 5 ka hulagway. O karon atong balikon ang mga hulagway nga ato nang nakatunan. Para dili nato makalimtan. Ang una, mao ang tasa. Tasa. Ikaduha, tulo. Tulo. Ikatulo, tuhod. Tuhod. Ikaupat, talong. Talong. Ikalima, tubig. Tubig. O mga bata, mauni ang mga pulong og hulagway nga atong nakatunan karon nga nagasugod sa litrang ta. Balikon ako. Unsa ang kay nato pagpatingog ang litrang ta? Correct. Ato gayud na ipak ang atong dila. O kini nga mga pulong ug hulagway ayaw kini kalimti. Kay ato kining masugatan pero maninti. O mga bata, magtuon kanunay. O kini si Teacher Joy mingon, mayong adlaw. O bye-bye.